Said Marketing Incorporated. Bueno mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa pangan nga Mayang. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Mayang. Kini akong problema bahin ni sa akong negosyo ba nga dili ako nagka-problema man gud unya kini akong bana mo akong bisaligan ug kun nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga paghitabo. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, dance with me, sway with ease. When that dance you have away with me, stay with me, sway with me. Di mo tingog other dancer, me beyond the floor. lagi ka gitsag iyang kape kay mo juwit gid siya kapuyag rin. Wag gid siya ko ano eh. Isakyan Here natin but ka. my eyes will see only you. Hindi. Only you have the magic technique. When we swing, I go weak. I can hear the sounds of violin Hindi. long before. Hindi. Apuya sa nimoy. Apuya sa Ikaw nimoy. panira jud kag trip oy. Ano man ka? Pandira, bre na ako nagisakyan. Kapoy ni mo. Dero. Unsa man na? Mao na ako nakulikta taon. Aw. Ay, uban mo ang bayad taon. Hagin sunod lang kuno sila muhatag. Ila lang kuno dublihon. Kinsa man? Si Tiago, go. Ay, si Tiago na sad. Ah. Ano ra bang iyangan, kulbaan ko. Sakam sa utang, bayri na lang. Lang. Ay, Anong kanang to? Tiago, no? Kung Anong masipyat. kiyawan mo ka? Ay, kung masipyat ang Tiago, mahimo ng tago. O kana, tagaan yung kada ya. Eh, kita na ko, paduno na to tago. Mao ba niya, ginsan ni mo. Ako ginan, hoy, Tiago, ayaw na magtago. Nakita na ka, go. Inyo sa bayang tubag. Ingon na siya nga, wag mo tago, nagpasalipod na ko. Ilusok yun ang kanahan di ay. Sige lang, day. Ako na sa taga-chance ba, kay listen mo kayo. Pero sa sunod, basta, mutago gali na kadaan. Itsa ko na sapa. Mayang, Mari. Oy, Marishana. Mari, naku isulti ni mo, Mari. Unsa man na, Mare? Nagkainundog ka atong babae nga may anak sa ilang Fredo, Mari. Katong pution nga ningawon, niwangon. Ay, katong niwang nga tambukon. Katulaging kuan, putiun nga lagumon. Ay, daan ka lagi gid ko. Ngano di ay? Unsa di balita ato? Sus, Mari, perting gubutan nila dito sa ilang Fredo. Uy, ngano man? Kaya katuri ang bayana, Mari. Mauda ito ang babae nga dugay na nilang gipangita. Nganong ipangita Manila? Kanuwa man. Ako, lagi na ibaw ko, ana. Mabitog ipangita kay nawa. Pero nganong nawa man, unsa man ay ng bayhanas kinabuhi ni Fredo? Sus, Mari. Ang issue di ay nga nung gipangita to nila ng babayhana, kay mauda itong babayhana ang naghuwam ug kudkuran nga wa iuli. Ay, papait. Mura gyud na hinungdan. Oo, Mari. Ug naibaw kag unsay gibuhat sa babae, Mari, kay uaman ang kudkuran, naibaw kag unsay ang gibayad. Unsa man? Gibayaran na taon si Fredo og lubi. Unya gidawas ang Fredo. Wa, uy. Nga naman, anong wala man dawata ang lubi? Ingon sinoy Fredo nga unsaon man kuno na niyang lubi nga wa naman say kudkuran. Unsa kitkiton ba lang kuno niyang lubi? Skuay ng Fredo. Ay, mao ba? Moro na yung latest na chismis, Mare? Kuan, Mari, kanang ang ako gantuyo sa pag-ani, Mari, usarak yun. Unsa man na? Kanang pa-adisyon ako diya ako sa kalibo, Maribi. Additional ka? Kana may latest chismis sa umaabot. Nga naman, Mari. Kay di naman sa nalin mo mabayaran. Bayra na taon ka na ako, anak Mari. Uy, kay ako gunang di kuan, gugiwaman ni mo. Unsa man nimo pagbayad ana Mare? Nga wa pa man nimo maimpas ang 5,000 nga una nimong gihuwam? Ay, wala problema, Mari. Uy, maimpas na. Lisod man sa dog ato na impason. Di na ka makapaningil na ako kung ako nang impason. No, sabay daw Mare uy. Bitaw, Mari. Itong udan ako sa kang sita, Mari. Aw, impas, uy. Impas gyud. Impas nas ng sita, pero imong utang niya, wa pa kuno maimpas. Kasi ko tayo kay kunin mo nga wa maimpas, Mari. Kaya ako ikiha. Kisa, Mari. Sinang sita? Sita, Mari.
mare. Patay na bitaw mare, iya kong ipadamgo. Anha man kuno siya magpadamgo nimo, pero ana ta siya magpadamgo pero busy ka. Pagkakidot, God. Recorded by X Thunder Gaming. Kuyaw kay nagdiskarte ang mga mangutang nako kay kasagaran ilang opening nga para makahuwam sila nako, magdani silang balita, mga chismis nga wa gyud ayo. Unya, Sa ito nangutang ni mo, day? si Kwanto Marisiana. Nangutang sa siya nga. Nangutang naman to siya ni mo sa una. O bitaw pero ni additional siya sa kalibo kay wa kuno sila para palit og sudan og bugas. O ba? Unya katos mak ko yun sa mano, gini mo masapi. Sakpan ko eh. Ito sa madyungan eh. Nya, ningil ka. Wa, bayad. Ngano man? Ay, sos, pildi ko sa madyong. Binuang. Kung mubayad siya, mubayad yun. Pero kung mag-agad siya siyang daog sa madyungan, una pa siya mubayad, aw di na sa na maayo. Kaysa pagpangutang niya, wara ba na siya moingon nga og makadaog siya sa madyong, makabayad siya. Nyaw sa gusto mo, day. Pangulatahon ko ba kaning mga tawanan, no? Ayaw na lang lito. Oh, kung ang ganun ko ni mo, day. Umaingon ka, klatahan na. Aron mo bayad, klatahon din ako. Ay, kaitasan ni mo eh. Mangklata, man ka. Ayaw lang lagi. Ang mahitabo, manggod, ikaw gyapon mabunog. Kalitan lang ko antong last ba? Wa ko kabantay. Wa ko bantay. Atong ipagkalitan lang kong klata, bida. Sobo lito eh. Oh. Ato sa tiyago ka, basi mo bayad na to. Klatahon. Pila na lang nakabuok sa imong lista. Ang wa pa nimo makita Ano na. yan siya ko? Tiago o si Tatay Miroy. Tiyago og si Miroy na lang. Oh. Kulba, arabaan ng Kulba ko tao. kulba ng mga tawhan na. Sige lang, day. Ikitaon yung nagmayo ni Duha. Basta makita ni gano'n. Pikti gini. Nyawa sa noon. Ay lamang utang. Dako kay ngisi. Smile, abot rin sunggan. Pero nung itig bayad, lihay-lihay na. Di na. Kung bahala ni nila, day. Kini akong banang may akong gisaligan sa pagpaningil sa mga nakautang kay nakatanto kong kwarta niya 5% tagan ni akong gipatubo maglisod pagbayad. Unya to? Yay. Tiago ay. Aksyon. Tago na. Chags! Oy! Ay lang ito ko tago niya, no? Bida, Tiago, oy! Kanaha. Iyay, balik sa unsbahin ay. Bebe, abi ka niya, buwak ko kakita. Bebe, magdali ko. Arion ako. Karoon ka lang. Hindi ako tungod sa ilabay. Oh, sarado na. Posible. Kita pili na ako mag-operasyon. Adios. Agsyon siguro ni Himog Milagro na eh. Tiago! Go! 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 Gawa sa na niya si mga ginaguan! An! Ayaw na lang pagkoob sa habol! Bol! Tiago! Go! Ikaw mo surrender! Wa pa akong ingon nga, surrender! Ikaw rin may tubag! Surrender na lang! Ikaw! Tungkol kay di ko si Dago! Oo! Haburbida! Running style na, tiyago na patay na kadaan Unsa, di ka mo gawas kay gubol ko importante yun, di ka mo gawas! Kadahan ay, ngita violent reaksyon na Bebe, sampulan, di ka, yap! Usar kasi ka ha? Ikaduha o ikatulo, bungkag yung inimportahan ninyo. Ipati ka, 1, 2, 3, 4! Adig yung gawa sa nig 5, gahi-gahi, magaligay nig 5! Kripla! Unsa na? Ha? Silingan! Unsa na? Ha? Guba na portahan ninyo! Mga silingan! May lungkad na Mumbai! Oh. Kung pa mo puntahan! Oy, unsa? Pasigawan to nila mo computer! Oy! Among rep! Oy! Kung among TV! Ay, tabi ba? Kawatan mga silingan! Kandahan to Unsa? Lagot mo ko day. Yung gawas. Mga to, iskara lang portahan. Sakit, galito ito ay nako. Hala no. Wala gyud ta kamusod sa ilang bahay kay makiha ka ana. Aki, hagod taon. Ay naunsa man sa din taong kalito eh. Ano mag-uol ba ka? Sila ang mag-uol kay paninglan sila silang utang. Oo, lagi. Pero ang problema, kay trespassing tong imong gihimo. Nisuot ka sa di mo bay, ug may pagtugod sa tag-iya. Oy. Ang hala. Tuo, magkaana, Purbina. Ako rin bala na. Tungod sa kalagod sa kumbana, giguba niya ang pultahan silang Tiago para makasuid. Ug may nalang gani kay wa ulataha nga kumbana ni Tiago, igo ra siyang gidukol. Unya, Na, sinulito nang. wa ra pa, to ay gipaningil, ngano man unta. Ani am sumon para kang nilito nang. Gikan sa barangay. Ha? Naunsa? Kinsa may nagreklamo niya?
Si Tiago. Kay gisud man yan nilito niya. Giguba pag yun ilang putahan. Yan na pag yun kuno siya'y laing reklamo. Kay mga butang kuno nila, gipangawat kuno nga wasa. Unsa? Mao nga atubangan lang ninyo. Ginoo ko. Sa? Ngawat? Siya? Ngawat ko? Pida sa istorya. Ay, mo ko na yung reklamo dito sa barangay. Uy, nya may ebidensya kuno sila giguba nimo ang ilang putahan kay bisud ka. O lagi, kanda ako nung rigubag. Di ba siya magawas, ha? Misuon ko kay di ba siya magawas? Ba itong giguba tao na kung ilang pultahan, pero kawas sa mga tawa ko bilang mo na. Problema bayaan nila ito, uy. Hay! Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, gibati gid mi kabalaka tungod kay nakita man gid si Lito nga miguba sa ilang pultahan. Unya misud pag gid siya sa ilang tiyago. Pero wa si manguha og mga butang, uy. Mao nga didto nas barangay. Day, Ida. Priso ka ko anis Bargehol. Ay kabalaka, asa ka mapriso? Sa Bargehol. Abi Priso prisohan dia. Barangay hall. As laon. Wala ka kita. Ay kabalaka basta kay malutsan taning problema ha. Ay, hahak bitaw na ni mal sa Tiago. Pero priso rin ko. Bida. Tablahon ni tawhan na ba? Relax lang lagi na unsa man gawin Wala, kada wala. anak gud. Bahala. Hapon na. Naro eh. Naro. Mayong hapon sa. Ni ang kapitan day. Kinsa may reklamante, ha? Ako kap. Milagro. Ha? Ano man kap? Tungod kay ikaw manggod pirmi ang iki, ha? Karon milagro man. Ikaw may miki, ha? O kap. Gransa ko ni tawhana sa Mumbai. Giguba mo baltaan. Yan misod bigyan siya. Yan nanguha mga butang dito sos pa ni Mai kap. O sabi kikuha na ko. Taka mo nagkatsiguwa ka. Sa matuon mo kukwatan ko. Awakap po. Awa. Ka pwede ko musulti ka? Ikaw man di kanimayang. Gaya rin yung kapoy. Waday ko kabante nindot mo ko kay sinin, ha? Hindi nakapantay ta ka nindot man ka ha, pero kap, sorry mo pagkabantay nako, nga di man kamutan-aw nako. Bitaw kap. Di gina tinoon nguha taon kong butang oy. Tinoon kap. Huwag kitang butang dito. Bisag dito mas gawas. Ang ano ito, piguri na kita gipipol kayo. Kap. Kihap ni yung tawhana kap. Kihap ko ni. Nagdahing sa mga damages nga yang gibuhat ako. Tiri na Sa ako. imong property? Oh, damage of property. Damage Kay of giguba niya among pultahan. Ikaduha, trespassing. Imiso siya nga wala ko pasudla. Ang ikatulo, thief. Bida. O si Tip, ha? Kadiya Kawat. ko paminaw. Tip sa imong ba? Oy, Tiago. Nagtuo ka nga makasugakod ka ng imong kontra, ha? Unya ikaw mao'y ikiha og sapaw sa man. May ikagasto ka pa sa imong abogado, ha? Pastilan. Ay nalugtugad-tugado. Kay ikaw gyoy mapreso na nakalakihan. Na yung doon na tayo bagados, Tiago, day. Siguro yung kung priso, ano, may gani, kay hadlong sa sultis kapitan. Aw, angay lang. May gani mo rin laban kapitan mo rin, no? Isog mo ta kayo ito siya na to, ha? Permero, isog kayo, pero kalit pag doosab. Nakabayad sila sa Tiago sing utang. Wa man siya kaklaro nako primero gud. Pakingan mo, day. Dako man nagutang sa kapitan nako. Very good kayo. Diba? Wa ka bayad mao to. Bungo sa ito. Mau di ay! Nakalusot mi sa primerong hearing, pero ang kanahan kay nikihag yun. Unya mo na bagi pangwartahan hinuon ming Tiago. Pero lagutan sa kumbana, oy. Ug nahadlok ko nga basig unsay buhaton sa kumbana ni Tiago. Samot na hinuon ang kaso. Unsa kung buhaton ani, oy. Unsaon na ko ning problema ha? Unsa man kamo ang kasultihon? Mayang. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Inday Mayang, Ate Pres. Mayang. O, kadis Mayang, Ate Pres, kanang pautang ni siya ba? Nya, ang nalagi uban nga mag-ikis-ikis ba? Murag lisod kay Gukdon, basta man nag-utang. Maningil. Oh, basta maningil na ka. Kay kaning pangutang ni mo, di. Wag yun na makuhaan. Maayo mo yun kay na mo-explicar. Napay uban gali Ate Pres, sa marag tuyo, para makakita rin yun. Magpautang yun. Sa maran ba? Paakan kong iro, tapos lukan lang gamay kuhaan.
Kanang kuan ganang gamay dagom, samaran lang gamay, pakan kong irupol, makukwarta na. Na, kwarta na. Inig paningil ati pres, ikis-ikis na. Mutago bisang asa. Nya kini si Tiago, maroom ni Tiago ati pres. Gipaningil nilito dito, dagan man susbay. Di, sige, ingot Tiago nga, gawa. Tiago, ingnan, Tiago, di ko gawa, di ko Tiago. Si Karan, bitaw niyang pultahan natin. Pagsikan sa pultahan, awa na. Kiha din siya sa kapitan. Trespassing ang kuhan niya, pisangin lang siya ng awat o mga butang. War ba yung butang taon sa Tiago, kaya war ba kwarta nila. Mao ni ang problema, Ate Pres. Unsaon ko no, iyang asawa, unsaon may nakukumbana nga. Usay, madaas si Ate Pres. Maglagot pa. Mao niya, atong gayon na, pildi si Tiago, pagdagtang mga sunod lang hearing, sila na sa mga pildi, sila mo igipagwartahag ba yung Tiago, Ate Pres? Sa una na rin. Atong problema ni. Ikaw, day Mayang, ayaw sa pagpataka, sa pagpautang o kwarta. Bitaw, Tanawa ng mga tao din na. Kanang sure yun nga makabayad ba? Kaya mangutang, may man kaya mangutang pa. Dayo, tino. Inigpaningil na, mutago niya, uban na Kaya pasang gas, duwag away. madyo nga ti Pres, di ay imo, di ay ako. Di ba? Pero, Di ay mong kuan, di ay akong kuan. pero doon ay magmadyo nga, kuanan nga, magkul gani kaduhan na, di na. Di na. May, Di na may mo, barog na ati Pres. Oo. Mauna, awain na at Inday, day Mayang, inana, day. Kung panalitan, di na gali mo bayad, primero, ori kadua, ayaw na pahulma. Utang. Ayaw na pahulma. Lisod na kayo na inana. Ay, Presyo ka, ana. presyo ka. Bam, o sabi pa sa nato diya, Bam. Ano ang kapaabit ng adlaw? Ari ka sa Salmo 23, versikulo 4. Gingon pa dire, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Dili ako mahadlok kay nag-uban kaman kanako. Ug ari po ka sa Salmo 91, gingon dito, ikaw ang akong Diyos ug tigpanalipod. Pwede sa kang mabasa sa prayer ni San Francisco de Assisi, gingon dito, kung pagdumot, pasaylo. Ang akong buti pasabot is, iampo lang, kinara ba ipinultihan natin, Pres? Nga, utang lipay, bayad likay-likay. Sakto ba? Utang lipay, bayad lihay. Naapoy panultihon, Nga. utang mo 10 pesos, di ka malangit. May pakunog mo utang kag 10 mil, kay di ka kabayad, ingnon ko kang San Pedro de Gages Gate. Dako mo kayo mo nabayaran no? Nawa ka kabayad. Naama ko yung utang, Bam. Utang ni mo 10 pesos, tubo 200. Unsa to? Utang 10 pesos, tubo 200. Mao bitaw na uban bitaw kanang mapahuwa mati pres kanang di mabayaran magtubo ang imong gilman nga pila ra taon. Tinuod bitaw. Grabe kayo, Grabe grabe. na kayo ang tubo ba? Oo. Paglisod nagbayad. Ang tao. kansir sa danang sa ilawang ati pres nagtubo sa gyud maayo. Goliath. Daghan gyud nga Bam. Na ako'y nasugat sa dalan. Yawa, it's me man ka, no? Oh, siya. Ato gihapon si Miss X. Wala. Sa man, siya katugong ti patanto. Wala. Ko, nga naman siya. Lain na ba nagbatasan? Anak siya. Ay ko, buto mo kung sa'yo to anak, huwag ko kasuhay ang naghuwam niya. Nagkaroon, lagi na nga. Lahat isa nino kay, ko, tingali, masig malayo ng batasan, di ka mamayad. Karon. Ingon siya nga, o ka na ba siya, daibam? Kung tanto ka, muwam ka, ug gusto ka bayad kay niyang mga resibo ng pirmahan mo, nutid mo ng abogado. Ana? Ego, akong abogado ay, ningon nga, papirmahan dire, ang katong nangutang na ko, pirma dito. Ego man, muning buwan na, pila ka buwan, berahon ako ang bahay. Wa ko na mo kay wam jud ikabayad, nga magputlan mo gliog. Wa to ko ibayad eh. Muna nga di ko mo to usay tingali gulat kaning nga abi pero mag-abogado ang papel niya. Magkukunjo ko. Wa jud ikabayad, so mo ning pati mo ni haon. Sa saon pa nimo wag kay bayad wag gyud ka. Kay bisag saon nga kanang madugay maluoy lang ka pa. Mo ana lang ka. Ay psag nila lang to ampo lang to sa Ginoo. Mo ana lang yung ka tibi. Ang kumitaw gulat Kung gamay ra ang giutang, unya di kayo sakit ba nimo nga na di ka mabayaran. Kalimtang na lang. Ang tansya ka na iya pagpautang gulat unsa man dagko. Dagko nimo nga dili ka. Gamay, uy kuaro niya bam. Dagkugtubo. Kanang mao giniya kanang naas Bible ba nga 5% ra. Mao niya 5% pero nalagit mga tao yan ana bam. Nga pahulmo nimo muli kay gyud mangita gyud paagi nga makalikay. Okay, kung ari sa kadbalang kasulatan, gingon mas Ginoo nga pahulama ang kinahanglan. Og pong paskara ang tiguang lagi sa amo upsad nga gilista ba nimo bam ang iyang giutang ko. Wa gyud ako malista, puro ralaway, wa gyud may papel kasulatan. Sige lang, gilista man sa taas. Anak. Balik ko na to, lain tong usa nga wa ang gyud mamayad, giimpas lang sagpa.
Way ka, boss. Oh. Ipautang takal ko. Oh. Ya, niya naman sa unya. Wa ka mo patong sa kong lawas. Inapres ka dungo. Drama man na. Nakadungo na buka. Intro Imo na mo sa lagi vlog, drama, Bam. oy. Bam, imo mo lagi vlog, Bam. Nakadungog na ko, ana. Nakakita na ko na Muli tayo sa akong tuhod. Ana na lang, day. Salamat po na ka ng tuluman doon. Kula ko ang pasultihan.